So mga ka-idol, atong panagisgutan noong sa kalahian sa heritage chicken og sa dominant CC genetics. So ang heritage chicken manggod mga ka-idol, mao na sila ang mga pure breed. So mga hybrid wala pa na isa gisagol, wala na siya gimix. Anya ang iyahang kuanan niya, iyahang mga characteristics mga ka-idol is natural mating na sila mga ka-idol. Nya long lifespan, so mas hinay sila mo tubo mga ka-idol og strong genetics na mga ka-idol ha, mga pure wala sila gi mix, so dual purpose na sila mga ka-idol. Kuha na sila mga ka-idol pang egg o pang meat, while ang dominant mga ka-idol is cross na siya sa tawag na to og heritage. So mao ni siya nganong dili heritage ang dominant CC, kay hybrid man na siya mga ka-idol. So gi-cross siya para specific ang iyang performance para sa itlog ba. So gi-design siya for high performance. Unya mas paspas pa jud mutubo ni siya mga ka-idol og mas efficient kaysa heritage. So mao na siya ang kalahian mga ka-idol nga dili heritage ang dominant CC kundi hybrid na siya mga ka-idol. Salamat kayo sa pagtan-aw mga ka-idol ha, og happy farming mga ka-idol.